Ayaw, bebe. Ayaw kong biyahe. Ginagawa mo! Ako ni pare oh. Ako nga tuon bi. Pre, usam ka tra. Sabihin mo, oy! Musta naman di ka pre? Lagi, pre. Wa jud ko iswerte ko kung bata, pre. Ano man pre? Bayot man kung bata, pre. Baka pala suling mo pre nga. Pero bayad dito yung mga nagay mula ka mag-ikiyay magod. Kita na ko. Kita ni mo kung bata, pre. Oo, nakita nyo na ko pre ay. Kinahan na sa lakaw pre oh. Ito ni mo pre, duwato na yung anak. Bayad yun na siya. Lagi, pre. Akong kaliggan ba? Sa yun. Ano man pre? Kung kinsay bayot ninyong duwa, may pamangkay ka mo. Iyay kaysa kong anak, pre. Mo yung anak ko bayad pre, kaya nakita nyo na ko pre. Ba, gusto nga. Sige pre, kay malakaw na ko pre, kay nasuya doon. Sige, sige, pre. Sige, pre. Salamat pre ah. Sige, pre. A few moments later. Dali na bibe. Kay dalon ti ka sa among balay kay ipaila-ila ti ka sa akong papa. Hala, sige, tana. At ngayon, nandyan ka na. A few moments later. Sige, manigpulan bibi. Uy, murag ikaw may hinungdan ane. Ang biyati ni mo abi kay gaulan. Ako di pasangila ni mo. Ah! Kumawa na sige suko-suko na ako. May pag magbulag ta. Ayaw. Ayaw, bebe. Ayaw, bebe. Ayaw kong biyahe. Ginagawa mo! Ay, sa pre. 1, 2, Gay! Isa, gay. Isa.